ang buang. Uy! Naay balay! Ayaw ko aning pagkaon. Naay bata oh. Wala, gwapuha. Aning bulak. Oy, utot-utot. Hala! Bata! Oh no! Hoy! Bata! Kay kong pagkaon be! Gigutom ko ba? Hali ba? Hala, Uy! Nindagan man! Oh no! ay, kini. Labay ko ni sa taong buang. Huh? Agi lang ka karon kay labayan ti ka. Ay, naanak. Oh no! Oh no! Hindi akong gilabayan. Agay, sakit ka kong ulo. Agay. Hi guys! So, karon daghang kay salamat nga gitiwas ninyo ang ako ang video no nga gi-upload og sa labi na sa inyo mga viewers og subscribers unta nga di mo masawa sa ako ang gina-upload sa ako ang channel o di po mo masawa sa ako. Thank you kayo. Salamat dako kayong salamat sa inyo. Ako dai si Johnny Boy TV, Team Quadro. Daghang kay salamat. Hi guys, salamat sa support ninyo. Yes.